Sa ngalan sa Mahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, Amen. ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manausap ka nun. Karong Domingguha gisaulog nato ang solemnidad sa balaang lawas ug dugo sa atong Ginoo, ang Corpus Christi Sunday. Niining atong santos nga misa, atong dadon ang atong tagsa-tagsa ka mga katuyuan ug intensyon, pagpasalamat sa Dios sa dakong gugma niya sa paghatag sa iyang lawas ug dugo, ang santos nga komunyon, diin siya magpabilin kanato o kita nahiusa diha kaniya. Mga igsoon, maghinulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita sa pagsaulog sa santos nga misa. Nagakumpisal ako sa Dios nga Amahan nga makagagahom sa tanan, ug kaninyo mga igsoon nga nakalapas sa kugdakong uyamot, sa hunahuna sa pulong ug sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsoon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala, dadonon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo, kaloy ikami. Ginoo, kaloy ikami. Kristo, kaloy ikami. Kristo, kaloy ikami. Ginoo, kaloy ikami. Ginoo, kaloy ikami. Himaya sa Diyos dito sa langit. Ug kadait sa iyang mga tawo, dinhi sa yuta. Ginoong Diyos, langit ng hari, Diyos Amahan, makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagaday kami kanimo, tungod sa imong himaya. Ginoong Jesucristo, bugtong anak sa Amahan, Ginoong Diyos, Kordanaro sa Diyos, ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan. Kaloy ikami, ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan. Dawata ang among pangamuyo, kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon, O Jesucristo. Uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Diyos Amahan.
Magampo kita. O Hesu Kristo, nagbilin ikaw kanamog handumanan sa imong pagpasakit, dinhinining katingalahang sakramento. Itugot na nga muyo kami, nga simbaho namo ang santos nga mga misteryo, sa imong lawas ug dugo, sa ingon nga madawat namo kanunay ang bunga sa imong pagpanubos, kay ikaw buhi ug hari, uban sa Amahan ug Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon sa Deuteronomio. Si Moises miingon sa katawhan, hinumdumi nga gigiyahan kamo sa Ginoo nga inyong Dios sa tibuok ninyong panaw, sulod sa kapaatan katuig didto sa kamingawan. Gilisod-lisod kamo niya aron pagsulay, kung tumanon bagayod ninyo ang iyang mga sugo. Gilisod-lisod kamo niya o gipasagdan nga kabsan ug pagkaon. Unya gihatagan kamo niya mana, pagkaon nga wala pagayod ninyo matilawi, ug sa inyong katigulangan sukad masukad. Gibuhat niya kini aron kamo makaila nga ang tao dili mabuhi sa pagkaon lamang, kundili sa matagpulong sa Ginoo. Ayaw gayud kamo pagpagarbo. Ayaw kalimti ang Ginoo nga inyong Dios, nga maoy nagkuha kaninyo gikan sa Ehipto. Diin na ulipon kamo. Siya ang nagtultol kaninyo latas ni adtong hilabihang dakua ug makalilisang nga kamingawan, nga gipuy-an sa daghang malalang bitin ug tanga. Yuta kadto nga walay tubig. Apan nagpabuhagay siyag tubig gikan sa batong bantilis aron inyong mainom. Siya ang naghatag kaninyong mana aron inyong kanon. Pagkaon nga wala pagayod matilawi sa inyong katigulangan. Gibuhat niya kini aron pagputol sa inyong garbo ug sa pagsulay kaninyo alang sa inyong kabulahanan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Tay kang Ginoo, Jerusalem. Day kang Ginoo, Jerusalem. Daigang Ginoo, O Jerusalem. Daiga ang imong Dios, O Sion. Kay iyang gilig-on ang mga trangka sa imong kanghaan. Iyang gipanalanginan ang imong mga anak sulod kanimo. Daigang Ginoo, Jerusalem. Gitugot niya ang kalinaw
sulod sa imong utlanan. Gibuhong ikaw niya sa labing maayong trigo. Gipadala niya ang iyang sugo ngadto sa yuta. Makusog ang pagdagan sa iyang pulong. Daigang Ginoo, Jerusalem, iyang gisangyaw ang iyang pulong ngadto kang Hakob. Ang iyang mga balaod ug mga gimbutan ngadto kang Israel. Wala siya maghimo sa ingon sa laing nason. Wala niya ipahibalo ang iyang mga kasuguan ngadto kanila. Alleluia. Daigang Ginoo, Jerusalem. Kinutlo gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Korinto. Ang kupa sa panalangin nga tungod niini gipasalamatan nato ang Dios. Dili ba kini pakigambit man nato sa dugo ni Kristo, inig-inom nato gikan niining kupa. Ug dili ba pakigambit man nato sa lawas ni Kristo, inigkaon nato niining pan nga atong gipikas-pikas. Sanglit, may usa lamang kapan, kitang tanan bisan daghan, usa lamang kalawas, kay nakigambit man kita sa usa lamang kapan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Sekwensya. O Sion, ang imong manunubos, dayga ang imong pangulo, ug magbabantay diha sa mga imno ug mga awit. Dayga siya kutob sa imong mahimo, kay labaw siya sa tanang mahimo. Pagdayig ug dili gayud ikaw makahimo pagdayig kaniya, ingon sa angay kaniya. Apan, karong adlawa, usa ka tema nga angay sa linain nga pagdayig, giladlad sa atong atubangan. Ang buhi ug makabuhi nga pan, nga sa walay duha-duha gayud, gihatag ngadto sa napulog duha, didto sa lamisa, samtang nanambong sila sa balaan nga panihapon. Busa ang atong pagdaig mabug-os unta ug masipa ug ang pagsadya sa atong kalag puno sa kalipay ug katahom. Kay mao kini ang adlaw sa piyesta aron paghandom sa unang pagtukod niining panihapon. Niining lamisa sa bagong hari, ang bagong balaod sa bagong Pasko, mitapos sa karaang Pasko.
Gitapos sa bag-ong mga tinunan ang karaan. Gitapos sa kamatuoran ang landong ug sa kahayag ang kangitngitan. Kabubuton ni Kristo nga iyang gibuhat didto sa panihapon, balikon pagbuhat aron paghandom kaniya. Ug busa kita sumala sa iyang balaan nga mga tugon, nakakonsagrar sa pan ug bino aron mahimong biktima sa kaluwasan. Ang mga manunuod ni Kristo nasayod pinaagi sa pagtuo nga ang pan nabalhin ngadto sa iyang lawas, ingon man ang bino ngadto sa iyang dugo. Ang tao dili makasabot niini, dili makamatngon, apan ang usa ka buhi nga pagtuo nagaingon nga dunay nahitabo mga pagkabalhin gikan sa pan ngadto sa lawas. Pagkabalhin nga nahigawas sa naandang lakaw sa kinaiya, ubos sa nagkalaing-laing dagway, nga karon mga timaan na lamang ug dili na ilang kaugalingong tinuod. Anaa, nagatago ang katingalahan nga mga tinuoran. Ang iyang lawas, atong kalanon, ug ang iyang dugo, atong ilimnon. Ug bisan pa niini, si Kristo nagpabilin nga tibuok ubos sa tagsa-tagsa kadagway. Ang mokalawat nakadawat sa tibuok nga Kristo, wala maputol, wala mapikas, ug wala mabahin. Bisan usa o usa ka libo ang mudawat, ang usa nakadawat ingon sa usa ka libo. Si Kristo wala makuhai tungod kay siya gikalawat. Ang maayo ug ang dautan managsama mudawat kaniya, apan maglain ang destino sa kinabuhi o sa kamatayon. Alang sa dautan, mao ang kamatayon, apan kinabuhi alang sa maayo. Matnguni pagkadakong kalainan ang sangputanan, bisan ang tagsa-tagsa nagadawat sama sa Ginoo. Sa katapusan, kun ang sakramento mabahin, ayaw pagduha-duha, hinumdumi nga managsama ang anaa sa usa ka gagmayng tipik, ingon sa duha sa usa sa tibuok nga ostiya. Walay pagkabahin sa katinuod, apan ang pagkabahin anaa lamang sa timaan, ni ang pagkapikas nakadyutay sa kahimtang o gidakon. Kinaiya natago ubos sa timaan. Tanawa, ang pan sa mga anghel na himong kalanon sa lumalangyaw. Sa pagkatinuod, pan kinialang sa mga anak, o kinahanglan dili ilabay ngadto sa mga iro. Giunhan kini pagpakita pinaagi sa tipo diha nga si Isaac gidala sa usa ka halad. Diha nga ang usa kanating karnero gigahin alang sa Pasko, ug diha nga ang mana gihatag ngadto sa mga Hudeo sa karaan. O Jesus, maayong magbabantay ug matuod nga pan, kaluy kami. Alimahi kami ug panalipdi, itugot nga makakaplag kami kalipay diha sa yuta sa mga buhi. Nasayod ka sa tanang mga butang,
makahimo ka pagbuhat sa tanan. Pakana kami diha sa yuta. Himoa kami nga imong dinapit didto sa langit. Kaubang manununod nimo og abyan nga mga lumulupyo didto sa langit. Amen. Alleluia. Dayganin yu ang Ginoo, isangyaw ang iyang mga buhat. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap ka na. Pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Sa Jesus miingon ngadto sa mga Hudiyo, ako ang pan nga gikan sa langit, nga naghatag sa kinabuhi. Ang mukao ni ining pan dili gayud mamatay, ug ang pan nga akong ihatag mao ang akong unod, aron mabuhi ang kalibutan. Nakahaling kini ug mainit nga paglalisay sa mga Hudiyo. Unsaon man ni ining tawhana, paghatag kanako sa iyang lawas aron kanon, nangutanas sila. Si Jesus mingon kanila, sultihan ko kamo, kung dili kamo mukaon sa unod sa anak sa tao, ug dili mo inom sa iyang dugo, dili kamo makabaton o kinabuhi. Ang mukaon sa akong unod ug mo inom sa akong dugo, may kinabuhing walay katapusan, ug banhawon ko siya sa katapusang adlaw. Kaya nga akong unod, mao ang matuod nga kalanon, ug ang akong dugo, mao ang matuod nga ilimnon. Ang mukaon sa akong unod ug moinom sa akong dugo, magpuyo dinhi kanako ug ako diha kaniya. Ang buhing amahan maoy nagpadala kanako ug tungod kaniya nabuhi usab ako. Sa samang pagkaagi, ang mukaon kanako mabuhi tungod kanako. Busa kini mao ang pan nga gikan sa langit. Dili kini sama sa pan nga gikaon sa inyong mga katigulangan, ununya nangamatay gihapon. Ang mukaon ni ining maong pan, mabuhi sa dayon. Mga igsuon ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Mga igsuon ko diyan ni Kristo, sa miaging Domingo, gisaulog nato ang pinakadako nga misteryo sa atong pagtuo. Ang pagtuo sa usa ka Dios diha sa tulo ka persona, Amahan, Anak ug Espiritu Santo, kay ato manggisaulog sa miaging Domingo ang solemnidad sa Santissima Trinidad. Kung maghisgotag Holy Trinity, this is a mystery that we cannot see and we can barely grasp. Dili nato matugkad kay lagi kini usaman ka misteryo. Karong Domingo ha, gisaulog nato ang laing dako nga misteryo, ang pagtuo nga atong makita ug mahikap. No? Sa miaging Domingo miingon ta atong gisaulog ang misteryo nga dili nato makita ug dili nato matugkad. Karong Domingo ha, gisaulog nato ang misteryo nga atong makita ug mahikap, kay gisaulog man nato karon ang solemnidad sa Eucharistia o ang lawas ug dugo sa atong Ginoong Jesus nga gitawag og Corpus Christi Sunday. Karong Domingo ha, dunay nindot nga mga tradisyon nga ginahimo sa nagkalain-laing bahin sa kalibutan, especially in Europe. Kay kung moabot gani ang Corpus Christi Sunday, dunay tradisyon sa daghang mga siyudad o mga lungsod, labi na sa Europa, mag-decorate sila og mga nindot nga mga bulak nga ilang banigan ang tibuok dalan.
Pero dili lang ikatag-katag ang mga bulak, kundili dunay mga intricate nga design nga ginahimo pila ka mga adlaw. Apan kining maong mga bulak nga i-display, ihalad, ilatag sa mga dalan, tunog-tunuban lamang kini, inigpaso sa Santissimo Sacramento o sa prosesyon sa Corpus Christi. Kay ang maong tradisyon nagpakita man sa dakong gugma nga ang Ginoo maoy milakaw, mipaso sa mga kadalanan sa pagsaulog sa Domingo sa lawas ug dugo sa atong Ginoo. Mga igsoon, kung maghisguta og Eucharistia, this is the greatest treasure that the church will ever possess nga gipiyal kaniya. Kung wala ang Eucharistia, walay kapuslanan ang tanan. Kining atong building, hawang usa lamang ka structure kung wala ang presensya sa atong Ginoo nga kanunay nag-uban kanato dinhi sa simbahan. The Eucharist would be the greatest treasure that the church will ever possess, without which our faith would be empty, would be hollow with meaning. Kung kini ang atong pagsalig o pagsaulog sa Eucharistia, nindot usab nga ato kining mapakita diha sa atong kinabuhi. Kung maghisgotag Corpus Christi o ang pagtuo sa lawas ug dugo sa atong Ginoo, una nga atong madala sa atong pamalandong, kini naghisgot sa presensya sa atong Ginoo uban kanato. Ang atong gisaulog karon Dominguha nagpahinumdum sa presensya ni Kristo nganhi nato. Kahinumduman nato no nga sa Domingo sa pagsaka sa atong Ginoo sa langit, mga 3 or 2 Sundays ago, miingon ang atong Ginoo, mubalik na ako sa Amahan. Apan, ipadala ko kaninyo ang manlalaban. Mibalik si Jesus sa Amahan, pero wala siya mibiya kanato, kundili iya kitang ubanan sa bag-o nga presensya. Dili nato makita sa atong physical senses, yes, pero giubanan kita sa Ginoo, pinaagi sa pan ug bino, nga mahimong lawas ug dugo sa atong Ginoo. Dugay ug taas ang pagpamalandong sa simbahan bahin sa Eucharistia. Sa unsamang pagkahitabua, ang ordinaryong pan ug bino nga mahimong dugo ug lawas o unod sa atong Ginoo. Dili ba ka ni siya simbolo lamang? Dili ba ang atong Ginoo naghisgot lang in a figurative manner or a manner of speech? Dili ba ka mga simbolo lang kini? No. Kundili gipasabot sa simbahan kining gitawag during the consecration, gitawag ka transubstantiation. Sa ato pa ang pagkausab sa substance. Kay matud pa sa pag-eskwela sa philosophy, duha man na no, substance and accident. Ang accident ang accident mao ang material nga gigamitan. Ang accident mao nga unsay atong makita. So when we talk about accidents, dili siya mausab, gamay lang nga pan. But when we talk about substance, which is the essence of a thing, kung maghisgotag Eucharistia, ang pagkausab sa substance, transubstantiation. Ang pagkausab sa bino ug pan, sa lawas ug dugo sa atong Ginoo. Mga igsoon karong Dominguha, kung atong gipadayag ang atong pagtuo sa lawas ug dugo sa atong Ginoo,
mapakita unta kini sa ato usab nga disposisyon sa atong pagdawat sa Ginoo ug sa matag higayon nga kita mutambong sa santos nga misa. Usahay tungod kay very accessible ang atong pagsimba, usahay maordinaryo ug mayano ang atong pagsabot ug pagdawat sa santos nga misa. Kahinumdum siguro mo usahay kumuingon ang simbahan, dinay dress code. Pananglitan dito sa basilika, nganong strikto naman kayo ang basilika, doon na may dress code. Hilabi na kung magsaulog sa santos nga misa. Nganong gina-discourage man ang mag-shorts, mag-chinilas, or mag-spaghetti, ug uban pa. Kay diha sad mapakita ang imong gugma sa imong gidawat o gitambungan. Makahinumdum ko sa akong kabatanon nga kung moabot gani ang adlaw nga Domingo, pukawon gyud mi sa among ginikanan uban sa akong igsuon nga babae. Akong papa kani adto buhi pa siya, bugoy-bugoy mangyuto siya sa iyang pagpanrabaho. Magkalapok mangyuto ang iyang sapatos, mag-jeans mangyuto siya kay ang negosyo sa akong ginikanan sa soft drinks o beer man. Mauna nga hanas kay ko anang pile-pile sa mga soft drinks o kanang beer, iyawi-yawi aron di matumpag, no? Pero kung moabot gani sa adlaw nga Domingo, katong akong amahan musulob gyud siya slacks nga pants. Ipagawas gyud to niya ang iyang panit nga sapatos, parisan ug medyas. Magsulob gyud to siya gikwelyo nga polo. Apil ang akong inahan. Kay ilag yung gisilsil nga kung maghisgot tag Domingo, Sunday's best para sa Ginoo. Nga mapakita usab sa sapot. Kay lagi ang pinakanindot ngadto man sa Ginoo. Ug kining maong akong nakita kaniadto, mao gyud ni ang akong nadala. Mauna nga siguro kung magmisa ko, di gyud mo kakita nako nga mag-jeans, mag-rubber shoes, mag-slacks gyud. Ug ang akong gamit nga mga vestments, nindot gyud. Kay didto ni nako nakuha gikan sa akong ginikanan usab, Sunday's best. Nindot usab nga, kini usab pagpakita sa atong gugma sa santos nga Eucharistia. Hanabitaw kung doon na mo'y mga importante nga mga kalihukan o selebrasyon, magbarong mangyud mo. Unsa pa kaha ang hari nga atong dawaton. Nindot usab nga atong i-recover ang Sunday's best, hilabi na sa atong pagsimba, kay pagpakita kini sa kabililhon nga atong gidawat ang Ginoo uban nato. Ikaduha, kung maghisgot ta og Eucharistia, naghisgot usab kini og pagkaon, food. Kay mauman kini ang Eucharistia. Matud pa ni Pope Francis, ang Eucharistia, although it is the fullness of the sacramental life, dili kini pagkaon nga premyo sa mga matarong, kundili this is the food and the medicine for those who are weak. The Eucharist is not a prize for the perfect and the righteous, but a powerful medicine and a nourishment for the weak. Nindot usab kini nga pagsabot sa santos nga Eucharistia, kay ato di ay masabtan nga ang Eucharistia pagkaon di ay nga maoy nakasustinto sa atong kinabuhi. Kabantay ta nga kung di ganita makakaon, magluya ta, magrigor ang atong huna-huna. Pero kung makakaon na ka, maulian ka, mas tinaw ang imong huna-huna. Ingani usab unta ang atong disposition
and attitude when we speak about the Eucharist and going to Mass. Usahay manggod bugat alang nato ang pagsimba kay usahay musulod sa atong hunahuna obligasyon man ni sa usa ka Katoliko Kristiyano nga musimba mauna nga bisag kontra sa buot sa adlaw nga Domingo musimba na lang ko aron dili ko makasala. Pero nindot unta nga kung maghisgot ta og Eucharistia tungod kay giuhaw o gigutom kita sa Ginoo. Nindot unta nga sa adlaw nga Domingo, duna gyoy kuwang hawang kung dili kita makasimba o dili ta makadawat sa santos nga komunyon nga mao ang Ginoo. Matud pa ni Agustin, mag-alindasay unta ang kasing-kasing kung kita halayo sa Ginoo. And that is precisely why we go to Mass, because we recognize that we are weak and we need God in our life. For without God, kulang, walay direksyon ang atong kinabuhi. Pagkanindot nga sa atong kinabuhi, gutumon, uhawon, magpangita ang kasing-kasing sa atong pagsimba kay siya ang Ginoo maoragyoy makapuno sa kahawang sa atong kinabuhi. Katapusan, kung maghisgotag Corpus Christi nga atong gisaulog karon, kini usab nag-awhag kanato sa pagbag-o. No? Nga ang Eucharistia sa atong pagdawat, there should be a transformative effect of the Eucharist in our life. Dunay paniltihon nga atong nadunggan, you become what you eat. Kung magsigi kag kaog baboy ug humba, mauna nga sige lang kag luya. Kanang ilang giingon og sakits baboy. Kung sige sa kagkaog mga utanon ug isda, sap-sap sad kaayo ka. Slim sa kaayo ka. Kay pagpakita man na, you are what you eat. Kung ato ning i-apply sa Eucharistia, nindot usab unta sa matag higayon nga kita mo dawat sa santos nga komunyon. We become more like Christ. Nga sa pagdawat nato sa atong Ginoo, mas mahisama ko sa Ginoo. Sa akong mga huna-huna, sa akong mga gipanulti, sa akong mga desisyon nga gihimo sa kinabuhi, gipasubay gyud diha sa Ginoo. Kay ang Eucharistia sa imong pagdawat, amen, mipasabot ka, Ginoo, mas mahisama unta ako kanimo. There should be a transformation that will happen to us every time we receive the Holy Communion. Mga igsuon, sa pagpadayo nato niining santos nga misa, ipahinumduman kita niining talagsaon nga gugma sa Ginoo nga siya buot magpabilin ug haduol gayud kanato pinaagi sa Eucharistia. Mauna nga kabantay mo sa sunod-sunod nga Domingo, doon na tayo pahibalo sa sakto nga pagdawat sa santos nga komunyon. Bisan ang gamay nga tipaka nga mahibilin sa imong mga kamot, lawas ug dugo kana sa Ginoo. Katong atong gibasa kaganiha sa sekwensya. Sa matag higayon nga imong dawaton ang Ginoo, anaa ang pagpasalamat, anaa ang pagbati sa gugma sa Ginoo, ug usab atong ipahiuyon ang atong kinabuhi aron kita mas mahisama kaniya. Amen. Palihog manindog ug atong bag-uhon ang atong pagtuo. Kitang tanan, nagatuo ako sa Dios nga Amahan nga makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug ang Jesucristo yang anak nga bugtong Ginoo nato,
Nagipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay o gilubong. Ikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, misaka sa langit, ug nagalingkod sa tuo sa Dios, nga mahan makagagahom sa tanan. Gikan didto mubalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita ngadto sa Dios ang labing makagagahom nga amahan, nga mihatag kanato sa iyang anak, ang buhing pan. Kita mo ingon, pan sa kinabuhi, dungga kami. Pan sa kinabuhi, dungga ka. Nga ang katawhan sa Dios, nga nanagambit sa usang pan, makahiusa diha sa pagtuo, sa buhat, ug sa pagkaluoy. Magampo kita sa Ginoo. Pan sa kinabuhi, dungga ka. Nga ang tanang Kristohanon sa tibuok kalibutan, magkahiusa diha ang Kristo, pinaagi sa santos nga Eucharistia, magampo kita sa Ginoo. Pan sa kinabuhi, dungga ka. Nga ang tanang miambit ni ining Eucharistikanhong kasaulugan, mga tungdanan sa mga kabos, ug sa mga huyang sa katilingban, sa mga gisakit, ug sa may mga balatian, magampo kita sa Ginoo. Pan sa kinabuhi, dungga ka. Nga ang tanan nga kauban nato sa pagpangaon matag adlaw, atong hatagag panahon ug pakitaag interes alang sa usag-usag, magampo kita sa Ginoo. Pan sa kinabuhi, dungga ka. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teopilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Pan sa kinabuhi, dungga kami. Nga sa mga nangamatay karong adlaw, ang santos nga Eucharistia nga ilang gidawat dinhi sa kalibutan, mahimong pasalig sa ilang umaabot nga kabanhawan diha sa himaya, magampo kita sa Ginoo. Pan sa kinabuhi, dungga kami. O Ginoo, mapaminaon ka sa mga pag-ampo sa imong anak, dungga ang among mga gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Langit nun namong aman, among igasa, ang kang Kristong kinabuhi, pamiling bayad, ning imong mga binuhat, bayad sa mong kasaypanan, dawata himua, nga among kaluwasan, dawata himua, nga among kaluwasan. Mga igsoon, pag-ampo kamo, aron ang ako gang inyong sakripisyo, dawato nunta sa Dios nga amahan nga makagagahom sa tanan. Dawatan ng taas sa ginawang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdaig ug mangaya sa ngalan alang usab sa tong kapustlanan ug sa tibuok nga santos nga simbahan. O Ginoo, ihatag sa imong simbahan ang mga gasa sa kahiusa ug kalinaw, nga sa katingalahang paagi maoy gipasabot ubos sa bayhon ni ining mga gasa nga gihalad, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. angay ug mataar. Santos nga amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay ug mataro nga magpasalamat kami kanimo, kanunay ug sa tanang dapit. Siya mao ang matuod ug tunhay nga pari, nga nagtukod ni ining sakripisyo nga walay katapusan. Gihalad niya ang iyang kaugalingon nga biktima alang sa among kaluwasan, ug gitudluan kami niya pagbuhat ni ining halad alang sa iyang handumanan.
Aron sa pagkaon namo sa iyang lawas, nga gihatag niya kanamo, kami mabaskog, ug sa pag-inom namo sa iyang dugo, nga giula niya alang kanamo, kami mahugasan ug mahinlo. Busa uban sa panon sa mga anghel, magsangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman. Puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana, Hosana sa kahitaasan. Daigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana sa kahitaasan. Santos gid ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos na ining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo, nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, may pasalamat kanimo pag-usab. Mihatag ni ini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini, ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik nga. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan, nga moatubang ug moalagad kanimo. Himoa nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibok kalibutan. Himoa nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Papa, Alberto among obispo sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanahaw sila. Ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluyi kaming tanan, himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, ni Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos, nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nga kanimo makagagahom nga mahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Karon magampo kita samahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong giharian, matuman ang imong pagbuot,
dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanuna mo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunualwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngay mo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw ni ining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo, among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manaos sa atin. Ipakita ta ang pag-inigsuonay. Cordero sa Diyos, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Kaloy ikami, katagi kami sa kalinaw. Kini mao sa Jesus, ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dila ko ang ay makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Magampo kita. Himua o Ginoo nga matugob kami sa kanunayng pagpahimulos sa imong pagkadiyos nga gilarawanan sa among pagkalawat karon sa imong bililhon lawas ug dugo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Manglingkod sa makadiyot alang sa mga pahibalo. Mga pahibalo una, ang atong second collection sa miaging Domingo para sa World Communication Sunday o BEC Sunday may abot og 34,000
861 pesos and 25 centavos nga atong i-remit sa Economos Office sa atong diocese. Ikaduha, mao kini ang nadawat sa box piso sa Caritas May 28 to June 4, 5,617 pesos and 75 centavos. Ikatulo, mao kini ang mga nadawat nga donation sugod sa May 31 hangtod June 5 nga miabot og 26,550 pesos. Anonymous donor 1,000 pesos. Anonymous donor 1,500 pesos. Kevin Payaw 350 pesos. Anonymous donor 2,000 pesos. Anonymous donor 1,000 pesos. SAE 10,000 pesos. Anonymous donor 1,000 pesos. Anonymous donor 300 pesos. Anonymous donor 2,000 pesos. Anonymous donor 300 pesos. Anonymous donor 2,100 pesos. Kung buot ka mo nga mo donate para sa atong project, ihatag inyong donation sa opisina uban sa resibo, or you may write your check or deposit your donations directly to our BDO accounts. The Roman Catholic Archbishop of Cebu National Shrine of St. Joseph, BDO account number 00171801993. Ikaapat, andam gihapon ang atong listening ministry sa parokya nga mo-assist diin ikaw mapaminaw o madungog nga walay paghukom. Kini nahimutang sa atong parish office ug abli Monday to Saturday 9 a.m. to 5 p.m. Ikalima, alang ni atong nagpahimo og fiesta greetings o gusto mo kuha sa mga banner, bisita ang PPC office and look for Ma'am Gwen. Ang pag-claim ni ini kutob lamang sa June 14, 2026. Ikaunom, the City Government of Mandawi through PESO Office in coordination sa Department of Labor and Employment Region 7 o Department of Migrant Workers maghimo og local and overseas job fair karong June 20, 2026 adlaw nga Sabado sa alas 8 sa buntag hangtod alas 5 sa hapon sa Insular Square Mall, Tabuk, Mandawi. Ikapito, ang atong Day of Devotion alang sa atong mahal nga patron Senyor San Jose uban ang iyang perpetual novena atong paghimuon matag adlaw nga Huwebes sa atong segundo patron San Isidro Labrador ang iyang novena days anina sa adlaw nga Martes. Nagpadayon na sa mga atong pilgrim mass matag alas 6 sa gabi uban ang pag-ampo sa Santos nga Rosario, Katekism diin mapalauman ang atong kahibalo bahin ni Senyor San Jose og testimony sa mga kasinatian o grasya gikan sa mga devoto. Giauhag ang tanan sa pag-apil ni ini, dala ang inyong mga damgo ug mga pag-ampo ngadto sa atong mahal nga patron. Katapusan, gipahinumduman ang katawhang matuuhon sa sakto nga paagi sa pagdawat sa Santos nga Komunyon. Duha nga disposisyon o pamaagi sa pagkalawat, pinaagi diretso sa baba o pagdawat pinaagi sa kamot. Kung mukalawat pinaagi sa baba, kinahanglan ipagawas ang dila. Kung pinaagi sa kamot, kinahanglan nga level kini sa imong baba. Ang wala kung left nga kamot ipatong sa tuong kamot ug ang tuong kamot maoy mopunit sa Eucharistia ug ihungit dayon sa baba nganhi sa atubangan sa altar ug dili dadon didto sa lingkuranan. Atong ampingan o higugmaon kanunay ang Santos nga Eucharistia kay kini maoy pinakabililhon nga gasa nga anaa sa simbahan. Daghang salamat. Palihog manilog alang sa katapusang panalangin. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaosap kanino. Ginoong among Dios, imong gihatag sa imong katawhan ang tinuod nga pan sa langit. Sa kalig-on ni ining pagkaon, itugot nga magpuyo sila kanunay sa imong kinabuhi ug mabanhaw sa katapusang adlaw. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, Amahan ug ang Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, dadang kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Dios.